di ka ngayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasagding magpapiling abandonado kining tapitan. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, abandonado. May mo bang mangutana? Unsa ka na? Ganong na may pultahan ang inyong aparador din eh. Para unsa man ang pultahan ginasud sa aparador. O ganong... ang pultahan! Noy! Ang pultahan! Noy! Unsa nga pultahan? Kaya ka na bang... Hala! Sirado na lagi! Abli mo na ganiya! Angon sa abli. Kanang pultahan! Kana ba? Kanang naasod ining aparador ka na ko. Abli na ganiya! Maumang gani nga, misod ko rin ni Ron. Kay ako ang tanglilion. Kung unsay naasaluyo ang pultahan. O kung ganong na may pultahan diha. Para unsa man na. Asa na lahos? Secret door na? O unsa? Dugay na sirado ang mga pultahan sa aparador. Ning mga aparador, ning mga lawag. Abli lagi ka niya. Pananaw mo lang tingali kato, sir. Adili, Noy. Imposibleng pananaoran ako. Sure lagi ko. Abli ito. Dago ba ang kanya sa pultahan? Dili. Kuan ra. Slight ra. Igo ra nga mikang agamay. Pero sigurado ko nga abli yun. Wes, nasayop ka. Kay dili na maabli ang mga pultahan. Gana diyan sa mga aparador. Pila na kituig ang nagkalabay. Unsa? Buti pasabot nga. Sirado god, kapoy, bataa. Sa'yo na nasabton, Dili maable. Sa ato pa, sirado. Daghan pa mus inyo, do. Ako na lang. Bayrasad. Kunwara usap ka mo isugo. Ugawas na ko, sir. Tayo ba sa may pangutana na sa kunoy? Unsa ka na? Kuan. Nay, masima-sima sa kusina, noy. Gigusla mong ko, Ana. Sige, tabi na ka ninyo. Uganda man ko kamog makaon sa talad kananan. Ayaw na. Okay ra, noy. Kami na lang. Salamat. Kamu ang magigo. Adios. Thank you. Wala no? Upagani pagmata. Kaon na rin siya mong ginauna. Masaman, way kaon sa inyo, day? Daghan. Mau gani, nga naanad ko nga anytime mukaon ko. Ikaw ba, nagunsa ba magkadinhi? Nga na may suod magkadinhi sa aparador na ako. Nangilabot ka sa akong mga sinina, no? Pahawa din, ibe. Giwaling man gina ni mo ang mga hinangir, uy. Hawa na diya ba? Magumos na. Arte. Abli mo ko ng pultahan, ganiya agod. Maumisod ko din, Pero abli mo, pag abot din mo yung Eliseo, kalitra magkasira sa akong paglingi. Hala?
Nga no? O, siya la? Ha? O, siya la? Sirado lagi. Sirado. Hay! Talawan naging reaction sa buang. Bayot yun lagi ka, Cyrus. Oy, imo rin magitago-tago. Ha? Kisi bayot? Ako? Hagkan hinuntikan? Imo? Sige ko na, be. Nana, kiss na yun. Kiss na yun. Pinapudlot Nana, pa si Mon. akong lips. Kiss. Hey! Ay na lang. Magbayot na lang ko. Nausap ko nauna. Lano? Pagkakita ko si mong simod, budlot. Murag di na ko ganahang malalaki. Hilas! Agoy! Ayay! Nagugay ka pa! Ayay! Aray! Agay! Si Mikael, Noy Eliseo, dili pa ba siya mukaon? Wa ko nun sa'y planong mukaon karon senyora. Wa siya'y gana. Busa pakanuna ka mo. Ay, merci. Kaon ko no. Kaya ganiha pa ka nagsigi kaon. Wa pa kay plano mo undan. Ay, kaon na kay ganiha pa magkaon. Ay, snacks mo ito plano nato ganiha no? Nato ni mo di ay. Pero ang snacks nalahos na magpanihapon. Oh, grabe ha. Uli kaon. Anli time pag yun. Di ka kagabaan sa busog ini, merci. Hala, wow. Kung makasulti, murag nagnasarar ako nagkaon ganina, ang tudron. Dili ba, nga naguban man tag sukad ganina dinis komedor? Oy, kuan man ko loyal friend biya ko. Support gyud ko si mong bisyo. Pues, ayaw pagsigi og pangimantay kay parihas rata. Oy, di manggod, di manggod. Hala no. Baya, nabangan sa ilong. Aba di oy. Kay gatilaw-tilaw raman ta ko. Gatilaw-tilaw raman ko ganiha good. Samtang ikaw, kasama ka, hab-hab. Wala, hab-hab yun ka. Dahil ba di oy. Kamusta naman bitok ni mo? Kamusta ang bitok natin dyan? Busog na busog? Buhay na buhay? Last na lang kasaya, last na lang gid ka. Labayon ta na gid ka ni crispy pata. Daabi na kog ako'y na kog kaon. Nga malagidan kapag yung akong labayon to kag crispy pata. Hangol! Buhay Nugon man. May na lang na, May na lang na, kay sa ilawag si Iro. Che, lason. Disculpe. Estamos en el comedor. Lo siento. Pasaylo amin, Noy. Di na mausab. Sa may buti pa sabot, uy. Gibadlong ta, uy. Kay ni atas talad kan anan, unya nagsigit tagtabi, unya sige lalis. Abili ko pakanon taginamos. Ala. Lo siento. Estamos. Abili ko ginamos. Silom dia, oy. Okay ra. Niya na ta magtiwas og tabi sa mong kwarto, ha? Unsa? Ganun sa kwarto man ako. Uy, di nagtakapasudlon dito, no? Shh, ni atas ka nanan. Sige, kaon pa na. Kaon mo lang. Noy, may mo ba kuhaan ko ni mo kape? Gusto ko mga pi. Sí. Señora Ella, ubiyaw na ako sa magkadil. Padayon lang, Noy. Wow! Kung ikaw, senyora, kung kami ma'am o pangalan na mo, grabe at home. Uy, asa ka, Joan? Bibarog ka magod. Ato na ako sa Mikael sa kwarto. Akong agdahon og kaon. I wish waramang lag si Mikael siyang kwarto. Aron sa ingon, makasudo kog lahos. Hugo niya, taparan ako siya nga maghubo ng daan sa akong sinina.
kay buhaton? Ha? Buhaton niya unsa? Sama sa pagpugong sa buhaton ni Joan. Na, nakaila ka ba ya atong bayhana, ha? Maninintal to nga numero 1. Unya mo sugot ka lang at tintalon niya si Mikael? Dili na ko uyab si Mikael. Aron akong pugan si Joan. Ala no? Shto, ikaw, Cyrus. Cyrus! Labayon di ka ani rong hamonada. Gaya ni tubag, oy. Cyrus. Saman. Lakaw. Ha? Nagkaunggoy bukong palakton. Asaman? Ay, kapuyas, yun nga ning halfway rag utok, oy. One half ray utok. Ha? Dugay kay kasabot da. Lakaw ba? Apa sa tong imong Juan? Puging ito nga dili makasud sa kwarto Mikael. Unsa ko? Unsa gani ko? One half ray utok. 50-50. Bangag sa ilong. Nga naman? Ha? Puging ito. Puging kay maninintal to dito ni Ay, Mikael. Manintal to. Sandi. Di lagi to siya tagdo ni Mikael. Kay si Ila ang ganahan ni Mikael. Si Ila. Dili ba, Ila? Aha? Ambot. O sure ko, ana. Kini. Oh, naku, aglamoy. Kapuya, oy. Abi ba nako, ibog ka ni Joan. Unya okay ra nimo nga, manintal siya og laing lalaki, ha, Cyrus? Okay ra, oy. Di mo sa gyapon siya, patulan. Kanit. Nigo. Bahala mo, oy. Tiwas na sa kukaon, direbe. Kining Mercy. Unsa day buti pasabot sa Biowa Anisa Inte. Makita nako si Anisa diha nimo. Kay ngano man. Kinsa may nagsulti ana? Kadako ining ilang ikatong andana? Parihas at kadako sa ikaduhang andana. Pero mas dagko ang mga kwarto dinhi kay pila lang ni kabuok. Mientras may napo ka kwarto dito sa second floor. Asa ka dapit ang kwarto ni Mikael ini? Kini ka. Samayan ako sa pag-abli. Wakaan ni. Pero murag wa may nag-ukupar ini. Nahinumdum ko nga miingon siya nga tapad sila sa kwarto og si Ella. Sa ato pa, dili sa kini mao ang kwartong giokupar ni Ella. Isira ko nigbalik. Mupadayon ko sa sunod nga kwarto. Nakasiguro kung mauna na ang kwarto ni Ella o baka kang Mikael. Hindi anak ko tungo din sa kakwarto. Akong ablihan. Bingo! May gamit pang babae? Sa ato pa. Maunang kwarto nga na matangan ni Ella. Musod ko. Unya na kumulaw sa kwarto ni Mikael. Gusto na kong tanaw na ang kinatibukan ining kwarto, ha? Kadako. Doble pa ang kadako sa among nimutangan nga kwarto. Ha! Litsigid, shit! May pagtanaw gini siya ni Ella ba? Kay espesyal ang iya pagtagan o pagtatari ni. Bullshit. Pero no. Dili pa ko mo surrender. May dako pang kahigayunan nga mailog dako si Mikael kika niya. Lakip din wa sa gihapoy mga samin. Ano man ka? Wow! Mas dagko o mas daghan ay ang aparador din Ako aplihan na. Wow! Kada ka mga gown nga ni Adinhi o ka mga nindot. Shit! Ganahan ko ini. So, ayan ako sa paggabot kining usa. Aron makuha gikin sa hanger. Ay! May mitok mo ako. Oh no! Gisira ang aparador.
shit! Gilak! No, no! Kinsa na! Kinsa na! Ablihi ko! Ablihi ko! Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caracapujanes. Spener Joel Bense, recording editor Ron Ditayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.